Mga kababayan, nangita ba kag adventure sa imong panlasa? Adto na sa Mesa CDO. Gikan nami diri ug na-experience namo ilang amazing culinary preparations ug gusto pud ko makabalo mo. Imagine na lang, ground floor sa Ayala Centrio Mall, Mesa CDO, the culinary gem of Cagayan de Oro. Dili siya inyong usual nga kananan. Diri kada adlaw ka mabusog ug malipay. Gikan sa ilang crispy luscious Crispchon ug ang ilang crispy pork belly hangtod sa seafood bundles nila ug DINGDONG's BOODLE pod. Ang kadalamon murag nagparty sa akong baba. Unya, aduna pud sila'y MESALO-SALO set menus nga maka fiesta goals kaayo. It's like affordable luxury served with a side of Filipino warmth. Open sila every day gikan 10 a.m. to 9 p.m. Kung ikaw fan gyud sa Filipino food or gusto lang ka mosulay og mga bag-o, Mesa CDO is the place to be. Kapin 70 na ang ilang mga branches nationwide. So sigurado ka sa ilang paghatod og quality Filipino and Asian fusion flavors. Tilawin na ninyo ni Bay. So kung ready na ka sa usa ka lamiang biyahe sa lasa, adto sa Mesa CDO. Tara, kaunta sa Mesa CDO, a fusion of flavors, a feast of traditions.